Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ranking no start. So ni pag umag top overhaul di na mo andar. Lipon sa nato. Sibing yun. Da 7. Wala ko ni, wala pa ikuan bagka pero. Ito yung abol. Apa mataod, Oo, mga sensor. apa matiwas. Mga wiring harness, apa pun makuan. Map sensor na. Agoy ka. Agoy. Oh, gagmay ganin niyo. Wow. May mitolo? Oh, pangiltre mo ni, pangiltre. Asa? Ano ka gagmay oh. Ay dili na magsilbi. Mau mang original oh. Dili na mo original na. Oh? Dili na mao, replacement na po na. Betong tanaw lang nabang kuan na ni. Ang injector. Oh, wala gid ay na. Injector na dia. Ha? Tanggal injector dua na dia. Ito ka ko ano ni upat. Ah, tulo. Na dia. Tulo. Ah, upat. Duha ang wala. Ari tong unom. May unom dito. May baguhan agad. Bago dito to? Yes, kuan lang, kanang Si kanan. Kanan. Bagong palit. Sige, tawaran na to. Sige, birahan na to ah. Taura na to. Sige, asa man? Ah, injector, ano eh? Patay. Nalagyan ko sana. Kuan. One, two, three, four. Ah, duha ray kulang. Duhara. Saan ang usbe? Pero baliktad man eh. Diktad ang. Injector ba? Ano yung diktad? Layla. Sa return day ni. Return. Return day ni. Ah, wala return na. Tanawa daw ni Rick. Matulom day bangag mo kasi pag sentro ana. Aray. Nay isa ka ngipon nga kuan. Hmm? Nay litra ni nga bi. Yung zero ang uban. Walaan mo na niya nagtuyok ka na. Okay. Ano sa pagtaon mo injector? Oh, takot sa tag-injector ani. Baguhan eh? Kaya wa tay injector, wala dai na injector. Duha ka injectors. Oh, Problema. Okay. ang kuan ra gyud naglokdo. Ang kuan niya. Sila nga atong testingan be. Real sensor. Oo, itong ikran. Sige, tuwad na to. What? Ipuson ta ni. Para way mga tagak. Warang isa nagunag yung kaon ba. Nagunag yung kaon. Mga tagag lang. Dili islam ni. Tiya ka sa likod para di ka mga tagak. Okay, oy. Abi, na. Makira. Tuwan. Sige, tuwad. Ranking no start, 661. Bagong top over. One nap later. Roll. Crack na to. Sige, crank. Neutral eh. Hop. Starter, nag-spark. Bedali lang ha. Sige. Start.
Kaya tag 14 ground. Man, may lagi pandalon. Ay 14 luwag ang ground. Sige. Sige. Tasubaklik ang kuan. Test yung ka ni tanan injector, boss. Ha? Salang yung ka ni tanan injector. Kusog baklik. Salang kas masina ni. Bitaw, sab daw. Medyo na ko. Sige, sige, sab. Hindi lang nato pasobraan kay ang krudo. Ah, bagay, change oil man ni nila kay dugay man ni mga kuan. Fire. Sige. Tiray. Okay. Sige. Yeah, oh, isa oh. Tapos sweet ang backlight ko. Araw? Oo, oo. Ano nga kay mapuno og crudo ato ang oil. Taas og backlight. Salang gyud ka. Salang tayo injector. Ulaut ka to. Salang tanan. Pulaw tanan ni injector. Ibig sabihin okay ang timing. May problema timing. Timing ni Okuan. Kaning ready to sensor. Ani mo. Bati na ni. May pagkatsunap. Adjustment katong kambias nga. Ah kani sakto ra ni adjustment ni. Moro gani na. Injector ni. Injector po. Ipesa na mo sa machine. Injector. Ha, kusog kayo ang 5, di mapugngan. Sirit, tayo babaw. Wala pa namo at kusog yun sa tanan. Pero ang 5 yun ang pinakakusog. Tanggal. Tanggal.